sa panahon ng latest news. Diyan sa linya ng atong pag-asa maktaan, pinagi ni Sir Eber John Tinio. Sir Eber, good morning. Good morning, sir. Good morning sa atong tanang paminaw. Kini ang pinaka-latest weather update para karong adlaw. Ang atong ginamonitor na low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility, nahilis na kini pagkagabi sa alas 10 o sa pagkakaron ang easterlies na lang pa rin nakapekto sa tibok bahin sa nasod. Samtang ang atong ginamonitor na bagyo gawa sa Philippine Area of Responsibility na adunay international name na hagupit, kaniya ulahin na siplatan sa 1,615 kilometers silangan sa northeastern Mindanao o kini padayon nagaerog sa direksyon sa kasadpan ngadto sa amihanan kasadpan sa kapaspason na 20 kilometers per hour. Sa oras na kini makasulod sa Philippine Area of Responsibility at ni siyang tawgon og Kaloy, ug mao na kini ang ikatulo na bagyo na napurma sulod sa napurma or nisulod sa Philippine Area of Responsibility karong tuig. Ug may tungod-ana ang atong mga ginamonitor na mga weather system, ang atong mga silingan dinhi sa Siquijor ug Palawan makasinati og madagong kalangitan inubanan sa mga katag-katag na pagbuhat tunog kilat samtang ang hibiling bahin sa Visayas makasinati sa maayong tempo sa panahon. Usahay na mapanganurong ngadto sa mapanganurong kalangitan inubanan sa mga patak-patak na pagbuhat tunog ug kilat tungod sa easterlies gihapon. Ang kahimtang sa tong hangin ug kadagatan ang tibok Visayas makasinati sa hinay ngadto sa kasarangan na paghuros sa hangin na nagagikan sa sidlakan ngadto sa amihanan sidlakan di nang kadagatan aduna poy hinay ngadto sa kasarangan ng mga pagbalod ug wala kitay nakataas na gill warning signal sa bisan asang bahin sa atong mga baybayon. Ang atong temperatura para sa tibok Subo karong adlaw posible nga nasa 26 hangtod 32 degrees Celsius samtang ang gibanabana na heat index moabot og 38 degrees Celsius kana naa sa extreme caution category maong mas maayo kung mahimo atong likayan ang mga oras sa alas 10 hangtod sa alas 4 sa hapon ang pagawas-gawas kay taas ang temperatura nianing mga oras ha. Ato pong i-practice ang pagsuot og mga preskong sinina o mag-inom og tubig para maibsan ang masinating kainit. O para sa atong dagat karong alas 6:18 mo hunas og mutaw pod unyang alauna kat 40 sa hapon. Philippine Standard Time nakita sa 5:44 AM o ang atong haring adlaw ni Saka kaganiyang alas 5:24 sa buntag ug mosa unyang alas 5:57 sa hapon. Kanang latest gikan dinhi sa DOST Pag-asa Visayas kini si Everjan Tenyo nagpahinumdum na sa bago-bagong panahon adunay pag-asa sa saktong impormasyon. Daghang salamat ug maayong buntag. Salamat kayo Sir Eber John Tinio sa pag-asa maktan. Ang atong dagan sa kahimtang sa panahon. Nining adlaw nga Biyernes, Pitsa 8 bulan sa Mayo, tuig 2026. Pinagi ni Sir Eber John Tinio ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon kon weather update. Salamat kayo sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kanatong tanan. Nagdungusong mo simba sa kabisi makatunga adunay live na misa mo tambong og magamputan.